So hi guys, welcome back to my video. So sa karon nga video is maghimo ko og no makeup look with false freckles using only lip tint. So dili na ta magdugay, diretso na ta sa video and continue watching. So we will put a foundation. So karon gamito nato ang lip tint nga naa sa ako karon. ASHLÈ. So akong shade is wine. So ito siyang eyeshadow. So ato lang na siyang i-blend para nice tanawon. So mo ni siya ang no makeup look. Dili ra pud siya maugan, no? So dapat i-blend na to siya diretso. So ato na siyang gihimong eyeshadow na. Ana lang na siya, light lang. So next is ato na siyang himongan ang blush on. So dili na to siya idiretso sa skin. Dili na to siya idiretso og butang sa skin kay para for example nagkuan mo, kung example lang nag foundation mo then ang butang og powder, so magkuan gina siya, dili siya matarong og blend kay gidiretso man, so imo pa na siyang ikuan sa imong kamot then ay hani mo i-put sa inyong diri or sa inyong blush on. So mag blush on na rin sa so ato siyang himuan nag drunk blush no. So tsada gikay siya kayo, mura siya natural na kuan. Mura siya og natural nga blush, mura ko na sunburn. Mura siya natural nga blush sa imuhang kuan panit. Then dili pud siya bugat sa imuhang naong kung mag-apply ka. Like that. So next, nagkuan man ko nag-powder. So ato sa ni siyang kuan. Tanga na to siya powder gamay para dili siya mag-crease. Like that. So next is mag-kuan na din ta, butang na ta sa atong lips, then atong tanawon kung nice ba siya sa lips. So ang nakatsada de ani is ihang roller is dili gahi, not unlike sa kanang mga other roller nga mga lip tints, gahi kay siya, sakit kay sa lips siya na kani siya is smooth kaya, di ba?
Then ang uban pod kana mga lip tint nga akong nagamit dito sa una is mukuha siya sa ngipon, maapi sa ngipon. So kita man siguro mo ato nga kuan video na ko nga naapi gid ang ngipon, so gawa gid ko. So kani siya is dili siya since man panagbagaon dili siya. So maning nakatsada ani niya nga lip tint. So kani day nga lip tint is magimo kog So kani nga lip tint himuan na to gamay nga review. Ako saning i-finish ang final look, then ahead and ta mag-review. So I'll be right back. So mani siya ang final look sa lip tint lang atong gamiton. So karon himuan nato siya og review. So kani siya nga lip tint is dili siya dali ma-erase sa imong lips, then tsada pud kaayo siya og quality, then dali ra pud siya mauga sa imong lips kung imo siyang i-apply, then dili pud siya mag-dry sa imong lips, dili siya maglaknit sa imong lips. So pwede kani siya gamiton ninyo as kuan blush on, or pwede po siya eyeshadow. So depende na sa inyo ha kung unsa inyo hang kuan inyo ang gusto kuan paggamit. So naani siya 4 ka shades. So ako limutan diri ang mga shades. So kuan ni siya, organic ni siya nga lip tint, then all natural ingredients, then highly pigmented, fruity flavor, no bitter taste, then no harmful chemicals, non-drying, tapos Belgians. Yung bottles is frosted, then with vitamin E og maka-moisturize sa lips. So each ani siya is cost 200. So kung mag wholesale ka is 170 pesos each. So siya shop sa Instagram o napod siya other account. So ako lang siyang i-link dire sa kuan ang ihang mga accounts. Ako lang ipang-link ang mga kuan Facebook and Instagram accounts sa description box. That's it for today's video. Thank you for watching, and don't forget to comment, like, and share, and subscribe to my channel for more videos. Bye bye.